Novena sa mahal nga Berhen Maria, sulod sa bulan sa Mayo. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawiun mo kaming Ginoong Diyos namo, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog mang luhod, akto di kontrisyon, Ginoo kong Hesukristo, Dios ug taong matuod, magbubuhat ug manunubos ko, tungod sa pagka-Dios mo, nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan, pusa nagabasol ako, tungod sa pagpakasala ko kanimo, ug nagasaad sa dili na pagbalik sa pagpakasala, kung tabangan ako sa imong Dios ng grasya, ug sa makagagahong uyamot nga panabang ni Maria Santissima, akong mahigugmaong inahan, nga mao ang akong buot halaran, sa akong mga maayong buhat, sa tibok namong kinabuhi, ug labi na ning bulan sa Mayo. Amen. Pagampo, O Maria, Rayna sa mga santos nga tanan, ug inahan sa labing matahong nga gugma, kami bisan dili takos nga moatubang sa imong pagkahalangdon, tungod sa among mga sala, nagahapak kami sa imong mga tiil, aron sa paghalad kanimo, sa mga bulak nining bulan sa Mayo, nga gihalad sa Santa Iglesia, sa pagpasidungog kanimo. Inahana mong mahigugmaon, kutob niya ng hatas nga trono sa imong himaya, ilingi ka namo kanang imong mga mata nga maluluyon, nga mao ang kalipay sa langit, ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalungan, ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa nga tanang makadungog kaniya. Umaghop uyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos, sa tanang nagaalagad kanimo, apan nagasaad kami karon, sa pagpasidungog kanimo, sa dakong kakugi nining tibuok nga bulan sa Mayo. Inahana mong mahigugmaon, kami muani sa adlawng tanan, aron sa pagdayi kanimo, ug paghalad, dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundili usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang ayong buhat. Milaom kami sa imong mahinuklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad, ug idangat mo kami sa imong Dios nong anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahiangay sa imong himaya, ug kayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibuok nga kaugalingon kang Maria Santissima, o inahan sa Dios, ug inahan usab namo, ibubu ang imong panalangin nga langitnon, sa tibok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanan nga nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat, sa dalan sa katarungan, kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio, ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang na tawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo, at tibok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian, dawata hinigugma namong inahan, kining among halad, ug dad-a sa halandong trono, sa mga kayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihog mang lingkod, paghalad sa mga letra diha sa pulong nga Ave. Ave Maria, labing putli ka, walay sala gipanamkon ka, Ave Maria. Ave
kay sala gipanam kon ka Ave Maria. Palihog mangluhod, pagampo. Putli uyamot nga Berhen Maria, hinigugma na mong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa, midangop kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawang ang among pagampo. Kutob karon, nagasaad na kami sa pagdibosyon kanimo, ug pagsunod sa imo mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo ug talikdan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug nining mga pagpangupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog mang lingkod, paghalad sa letra diha sa pulo nga Maria, paghalad sa letra nga maagop uyamot nga inahan sa Dios, ug inahan man usab namo, hinumdumi nga kaming mga laot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaaka nimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming baka sa sala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A, anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayuha ang Dios na niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos sa aakan nimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Ra, Rayna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang
sa mga babay, tanan ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga I. Ikaw putli nga esposa sa Dios, nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Dios nung esposo, sa usa ka mainit nga gugma, o sa mga grasya nga kinahanglanon sa kaayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Upulahan ka sa mga babaeng tanan, upulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming mga makasasala, sa imong langit nung panaba, ug tambungi kaming nagadayi kanimo, sa makalilisa nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo Diyos anaa kanimo. Ubulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, ubulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Palihog mangluhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria, o Maria, matahom nga tanaman,
nga nagapangalimpyon ka sa kahumot sa imo mga bertudes, naghapa kami sa imo mga tiil, ug nagahalad sa mga bulak, nga espirituhanon niining adlaw. Aron among itanong sa imong Dios ng grasya, aron moturok, mabuhi ug motubo sa among kalag, ang imong langit nung kaluoy, ug ginahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan, mahiagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit, uban kanimo. Amen. Litania sa mahal nga Berhen Maria. Maria ang batanong dalaga sa Nazareth. Ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria ang sinayura ni Jose. Himuwa kaming magmakanunayon. Maria ang mipanaw sa Bethlehem. Ubani kami sa among paglakaw. Maria inahan ni Jesus. Iyanak siya dinhi sulod kanamo. Palihog mang lingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga, Berhen Maria, mabulukong kalis sa paghalad. Minsan ng buhay ay isang awit ng galak, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, ang siyang papawin nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob. Turo niyang buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at ang dalangin ng bawat pamilya, kapayapaan, pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin, at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, tingin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Palihog mang luhod, pag-ampo. O Berhen Maria, reyna sa langit nung bangkete, angay o sibo gayud kanimo ang maong titulo, kundili tungod sa imong pagdawag sa tanyag sa Dios, dili gayud mahitabo sa kalibutan ang bangkete sa Ginoo. Diin iyang gitugyan ang iyang lawas ug dugo, nga kalanon og gilimnon sa kalang. Tabangi kami sa pagtahod ug pagbalaan sa santos nga misa, nga mao ang langit nung bangkete, nga gitukod ug gibilin kanamo ni Kristo. Tabangan mo ta ang tanan, aron makaamgong nga sa matag tambong sa santos nga misa, kami nakatambong sa bangketeng langit nun. Berhen Maria, mabulukong kalis sa paghalad. Iampo mo kami. Berhen Maria, mabulukong kalis sa paghalad. Iampo mo kami. Berhen Maria, mabulukong kalis sa paghalad. Iampo mo kami. Palihog manindog. Mga kaigsuon nga tanan, dadanin nyo ang kamulakan sa kang Maria nga tiilan, kay siya mao'y atong inahan. Mga kaigsuon nga tanan, dadanin niyo ang kabulakan
sa kang Maria nga tiilan, kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan, ugang ay pagayong halaran, sa mahumot nga kabulakan, dinhini-ining kalibutan. Siya maoy atong inahan, ug angay tagayong halaran, sa mahumot nga kabulakan, dinhini-ining kalibutan. Palihog mangluhod. Litania. Maria nakaplagan sa mga tawong maalamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himuang buhi ang hanubanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga dito sa templo. Tudloy kami sa pagmamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga ningita kang Jesus. Liguna kami sa papangita sa iyang naw. O Birhen sa mga bulak, ikaw ang among dalampan. Ning bulan sa Mayo, ikaw ang among halaran. Luwasa kami, Senyora, sa among mga kalisdahanan. Kami ang mga anak mo, nga dinhi nag-ambahan. Kami ang mga anak mo, nga mga pinonyagan. Maria nakakaplag kang Jesus dito sa templo. Dada kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit dito sa kana. Tabangi kami sa pagbuhat binsan unsay gisugo ni Jesus kanamo. Maria kansang sabaka na namkon kang Jesus. Papamatiya kami sa pulong sa Dios aron tumano namo kini. Maria nga dito sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Lamdagi kami aron makaampit sa iyang misyon. Palihog manindog ug iisa ang mga bulak. Maanyag nga Berhen, sa langit pinahangga, nawata ang halad ning imong mga halagad, ug guban kanila among pangayoon. Ang mahal mong Senyora nga bendisyon. Palihog mangluhod. Maria nga dito sa tiilan sa krus. Himuagad kami nga maligunay sa usag-usa. Maria nga gihatag ngadto siyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria inahan sa Ginoo.
Papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria, inahan sa simbahan. Hugpo nga kami aron pagpaabot o pagampo alang sa gingharian. Maria, ang babay nga gipadayag una sa ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria, inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria, inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa hunahuna, pulong ug sa buhat. Mahal na mo ngay nahang langit nun, Berhen Maria, tigpatiliwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanimo ug dad-a ngadto sa Dios. Palihog manindog ug atong ihalad ang mga bulak. Aniya na senyora, ang kabus na mong gasa, ayawin tao ni sa likway, bigsan kulang sa kaanyang. Hinunua senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Dios nun mong anak. Aniya na senyora, ang kabus na mong gasa, ayawin tao ni sa likway, bisan kulang sa kaanyag. Inunua senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Dios nun mong anak. Ngadto kita nga tanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mga kita nga tanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Umaanyag nga senyora, ania ang imong ulipon, ni anang mata moli ia, ni pusong masalaypon, kining bulak among dala, pinupos sa mong tanaman, pinupuan sa imong grasya, gipakamahal na mong tanan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulag magdala, ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mga pasalamat ug pahibalo. Pasalamat sa sponsor karong adlaw nga mao ang LGU employees and RHU nga gipanguluhan nila Mayor Janet A. Garcia, Vice Mayor Dave Auxtero, and Dr. Francisco Ngobo. Salamat usab kang Mr. Herbin Saint Ranay alang sa FB live streaming, Radio Bandera 90.3 alang sa radio broadcast. O kaninyo nga nananaw sa FB live ug naminaw sa radio broadcast. Daghan kayong salamat sa iyong walay puas nga pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo. Ang sponsor og mga adlaw
Mayo 17, 2020. Adlang Domingo. Mao ang God the Father Organization nga gipanguluhan nila Miss Marilyn Evangelista and Mr. Aurit Aguhar. Thank you and keep safe. Palihog Manindog. Regina Chelly. Reyna sa langit maglipay ka, Alleluia. Kasi ang atakos imong gidala, Alleluia. Nabanhaw sumala siyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay o magsadya ka o Berhen Maria, Alleluia. Kaysa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita, O Dios, nga tungod sa pagkabanaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot, nangamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sanugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sanugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Kita ang tanan, himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A ti clamamus, exulis felievi, a te suspiramus, gementes et flentes in lacrima vale. Ia ergo advocata nostra, elos tuus misericordis oculos ad nos converte, et iesum benedictum fructum ventris tui, nobis possum exilium ostende, o clemens opia, o clemens opia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Regenitrix. Udigi fesmor promissionibus Christi. Adios, Reina sa langit, bitoon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, Reina sa langit, bitoon nga masiga. Adios, inahang
Adios. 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 Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug mayong hapon sa tanan.